Sato, Ripo, Pino, Opera, Ruta, Salvan. Nagsanasan mo ninyo. Sige pa mo itong ninyo. Ang sige pa mo itong ninyo. Niya nasa sakit. Hindi. Say salani. Sige. Satu, dito pero kita sangat. Sa salamin. Kamu nasad na pamilya, ha? Kamu nasad? Kamu nasad? Kamu nasad? Satu, ripo, tino, salva mo. Kamu nasad? Saman ka. Kamu nasad? Natumbal siya. Natumbal niya ang gripo. Ako kagantang. Kamu nasad ba? Kaluoy, oy. Oh, naluya ko siya. Ano ba yan ni Ato? Kung nasunog ka diha? Okay. Sato, Aripo, Ini, Opera, Ruta, Salvan. Sato, Riputi dito ito, Ruta, Salvan. Ang ito hindi ka mo ito. Okay. Sige pa mo tang mo ang diri. Dahil tanga na. Dahil tanga. Tanga na. Magpapeta sa drink, ma? Or Oo. magpasagog sa ata? Dagan ka sa tubig? Sige. Lang ta? Sagom og soft Pasagog drinks. lang sa... Ay, iusa na lang? Iusa na lang. Wala mo sa nakakapay mani. Wala mo sa nakakapay. Luha lang ka... Usa man. Mountain, kasi. Mountain. Oh, sarap. Sarap ko. Sunog ka diya. Pakalong ka nimo. Sagdi ka na matingog, oy. Oh. Kailan ako nimo, oy. Oh. Kaya nimo ni sagnot. Sige. Sige. Sagnot. Aripo. Tini. Opera. Butas. Sa Basa ka o na? Newspaper? Butas. Salvan. Sato. Aripo. Tini. Opera. Butas. Salvan. Sato. Aripo. Tini. Opera. Butas. Salvan. Apa? Pinapatlit ko. Tawa? Kuha na tayo siya. Isa ka babae, lalaki. Ha? Babae ka, lalaki. Isa ka. Isa ka. Isa ka. Kita mang kahunungan ba? Masod na maluyat diya.
Hindi ka makabuhi. Ayop. Ay, pagtangkad buhi. Nabalik lagi ang pulsita ang ano. Ano ni sulod ka? Tangkad ka mo, buhi to. Oh. Ayaw, binabalik ito eh. Mapakan ka nila. Isa po. Amit po. Amit. Okay na. Tasagan. Kawayang na. Nang libag na.